Meron ba kay ikaw, Lubi? Utda na, utda na. Kuya nga, Bok. Pila ko, Bok. Usado at tulokat. 5 ng 7. Utda na, ha? Ay na, Pinley. Bahala lang na, eh. Patay. Naan tinuod nga tag-iya. Human na sila ron. Dali, oy. Slightly kayo. Kay, slide ba, eh. Mangga ganit kay. Tangi nagbagdit mong tiil. Uy! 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 Ay, tiso! Ay, sabok. Sabok lang. Anak. Sabok. Bahala! Sabok. Uy! Uy! Sabok lang. Tangi. Ngano ka? Namo ko mga duwa mo. Oo, taglubi. Saan ko dato? Asa man ta? Isang taong kayo. Sabok ko. Sa mo ko duwa. Saan ko lubi kato nang hotel niyo lubi ato. Ya mo to. Anang dagan ka mis ikay ta iya. Lamang tayo, di mo mangaglam mo. Namudagan man ka. Mudagan ka. Ala, ako gitag iya ni adto no. Midagan ko ato kay kon ra ba? Okay, mga mong puga sa mga pod. Midagan mo ko ato kay ako lang usa nabilin. Midagan ko kapil. Lagi ni gamay niya. Og makasami ikaw may papresyo kay ug kami man kasupan. Oh, ito. Ikaw sa mga priso kay Kay may sugo sa mo. Prisuhan mo nga ako. Amo agi tong lubi dito no. Yamat, Lamat. bantay bitaw. Bitaw ka ha? Lagi bahala. Pare kay may bukanan. Mo gali init lami kay kag lamaw Ang tara. init. Oh, kani. Wa man ibu. Wala lagi yung bunga lagi. Hala di man na mauna man dito sa Pakla unahan. naman ako. Pakla naman. Patay naman na. Hala di kina mauna na dito sa unahan di na. Sunahan. Lagi na dog. Bantay ka na ako ha. Wala bunga ha. Lagi na dito. Lagi. Yag. Og na padapugon ta mo Bahay na yung ta. Ate, dugay ba asa man napita ka? Tara Ako oh. na butong ka. Kana ka nagbunga. Bunga ba eh? Ugat ka dun. Ugat ka. Tulor mo na kabok. Mo gali sakto ras do atolo. Kuwang. Oy kay lamawon mga na to. Wala mawon niya ato mo isagol to. Agamay ra kay ng tulo. Eh. Napa man kaluyo oh. Oh, napasliyo. Lahing mo na. Lahing ba ay? Di pa ya. Kadugay naman na Kamera oy. kay ikaw butog. Dali oy. Wayakak oy. Wayakak. Kalig saka. Inunggoy ba? Wayakak lagi. Na meron ba kay ikaw lubi? Utda na yun. Utda na. Kuya nga bok. Pila ko bok. Usado at tulokat. 5 ng 7. Utda na ha. Ay na Pinley. Bahala lang na eh. Patay. Naan tinuod nga tag-iya. Human na sila ron. Dali oy. Slightly kayo. Kay slide ba eh. Mangga ganit kay. Tangi nagbagdit mong tiil. Batay magnet eh. Pero hindi ka slide. Oh, per. Pagdali oy. Uy, uy, Oy sabot. kamu ditik panguha di sekolah bino. Kami ba eh nga. Ambak, ambak, ambak. Oh, ikaw man si paambak na mo. Panguha sekolah bi dire. Dire. Pero ni bunga. Bunga. Wa na bene. Daghan na bunga. Oy. Kisa may nagtugo sa inyo nga manguha mo lubi. Wa na bug Ang kita mo. tagiya mo makauban. Ano tagi amo amo ning lubi? Ang tagiya. Ang tagiya mong kauban. Unta man tagihan yung koban? Kana di eh. Lah. Nuwa lagi.